Naa pa ba ka diri no? Atong marwala naman. Kagi eh. Gutom na kayo ko ba? Uy. Pan. Wow. Grabe gutuman na uy. Asa man ko mangitag kaon karon ha? Time pa. Bahong biko man. Baho jud kay biko ba? Asa man karon ha? Uy. Balay. Murag naa diri ni mahong biko ba? Baagi diri karon ka. Kalamias kong piko. Sakto kayo nagtimpla ba? Oh, muta! Ayo! Kisa mo ro? Ayo! Ayo! Oy, Col! Unsa na, Col? Ubaho lagi biko diri. Biko na, pakaw na tabi. Dili mo ni Biko. Unsa din na? Binignit. Ay, tama. Gidlaw kong kaog binignit karon nga adlaw ba? Kaon na tani ako ri. Ay, dili din na binignit. Dukot ni. Sige, kayo magkakongtios. Grabe tawana. Kadalua Yun, mga hatag, bisa gamay na lang biko. Pasangil pang binignit, may rag mag-igit. Asa man ang kuhan niya? Ay, tama. Palasibo. 1, 2, 3, 4, 5. Mauna ang katapusang adlaw sa Palasibo. Daghan pa kaayon ron. Ug mga bahaw nga biko dito sa sementeryo. Muadto na lang ko dito. Grabe. Kung may mga sakyanan ni Agi diri Putas sa kayo ba, gutom pa sa kayo. Bahala na ni. Baklayon ko ni gikan diri abot sa kumon. Naa pa ba ka diri no? Atong marwala naman. Kagi gutom na kayo ko ba? Uy. Pan. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Grabe, bagtukay lang gialad. Kula apoy lami ng pana. Uy, bagtok ng kayo. Sintag na parilain. Ay. Naitulo ka tao ay. Murag. Nag na sila'y halad ba? O yun na ako ni be. Nagunsa man yung mga tawanan ni. Mura mag something wrong. Asa maghatog lubong sa akong ex dire? Asa pagkatong lubong sa asawa dire? Ataya gining makakuyog tag amigo nga kuan ay nanay ex og asawa ba. Pangitaon na pud nako ni kung mama ni be. Adi ara. Gaw, mana mo diha gaw? Managaw, tambalan jud akong kamingaw. Ikaw diha gaw. Managaw man muli ang tagaw. Buang unya na tamuli, nasa tay adtuon. Asa man? Buang katong lubong atong gipatay aning tawana ba? Katong iyang gilog kaguyab. Buang gaw ganang. Kanay mo tong gipatay na unsa day ka? Ani man gud gaw kay giingnan ako siya nga. Paghikog na lang kay na fresh blood na nako imuyap. Buang naghihikog mo noon. Namo na nakabahog tik-tik niya ta. At adto na to ni ihalad niya ning biko og pan niya. Ato ni pikpiko ng pan para magbuton pud ang tiyan. Nabuang. Yung lakaw naman. Huwag magibilin ang biko og pan. Yati sundan ng nako ni. Kapasig na pa nila niya tuon ng matawanan ni.
Ikaw mao na nigaw? Mauna gini. Maon gini ikaw kini kulapo pero pag pikit ng dako no. Mao gali. So karon mga muyo na ta manglingkod ta. Piyungon ang atong mga mata. Ipangangan na to atong mga baba. Ibulis ka na to atong mga ilong. Kana mo ra na mo kalag. So karon ikaw gunit sa biko. O ikaw gunit sa pan. Mga muyo na ta. Amigo, naami karon dire sa imong lubong sementeryo. Naami dala nga biko para nimo. Ang biko ibutang. So karon naapod mi dala nga pan para sa imuha. Pero ayaw palabi og kaon. Kaya amo ning gipikpik basig magbutod ang imong tiyan. Ang pan ibutang. Uy, wala na magpan. Ang asa man na pan? Labi ko pag nawala. Grabe kung kalaga mo ka ang pagsur. Nawas. Grabe kalaga mo ka ang good. Ako tay. Basig na ato rin ang kalag ba? Bawat ang libro. Patay basig makabalos to patyon kung kasagar ka. Kanda. Ah!